ati may gabi pwede mo tana, pauli na ka. Panday ko ati naga-content o gano ba, libreng sakay, feeling kay hatod ta ka. Okay lang, tara. Sige lang, tara. Bye ate. Sir, maing gabi. Gulat nagsakinan sir. Sir, alang adlo ka. Isa ka motovlogger sir ba? Naga-content ko free ride or libreng sakay kaning basi willing ka ihatod ta ka. Actually, napisa ka helmet din kung mo sugot ka ihatod ta ka. Asa di ka sir? Bangkal ako sir. Bangkal? Okay na sa mo? Adlo ka? Okay na sa mo? Sige, salamat sir. Dungog ko nimo? Yes pa. Storya lang dira. Bangkal ka? Yes sir, bangkal ako sir. Okay lang sir. Okay ra oy. Lahat magod ako makuha sir. First time mo? Yes sir, first time. But- So dili lang ka sa Davao nag-free ride sir. Oh, diri ra. Davao lang. So nang ginatuyok yung di mo Davao sir. Yes. Hala. Oh. Dili lang ako sa Shell sir. Okay. Oh, diri ko katambay sir. Kaya mo kay pa doon naman diya naman oh. Dagan mo nagay ko pagitag pa sa sakyan diri sir. Ang gani. Ako lang ban, ako lang. Okay pa. Lama sir ah. Padayon pag-eskwela. Salamat sir. Bye. Ma'am, libreng sakay ma'am. Siganaan ka. Asa ka ma'am? O last ka ma'am. Ayot, nag-vlog dahil ko ma'am. Nag-libreng sakay ko ba? Siganaan ka masakay. Pili ka? Siganaan dyan, libreng sakay ma'am. Bisag asa. Asa ka ma'am? Torel, tara. Tunta ka. Nakoy sa ka-helmet. Nag-vlog dahil ko ma'am. Ay, kabala ka. Nag-vlog ko. Opo. Ikaw ma'am. Ganahan ka? Patod ka? Okay ka sa mga? Yatod ta ka? Tara. Sarap din ma'am. Bawal man ang duha. Ay mong bugkot na eh. Runs. Run. Okay. Padungog ko niyo na eh. Tara na eh. Okay. Kina na eh. Okay. Sige. Diyan ako kumilan sa kong anak. Diyan ako kumilan sa kong anak sa tayo. Yung matay mong gudya ako ang 23 na kaglaon. Tundunis di ay na eh. Bata ko, sayang tayo. Pila edad na eh? Nag-21 ang atong March 25. 21 no? Yung babae, nag-iisa na sa kuha sir ba? Namatay siya sa 23 sa April. Sa ikuan na eh. Ang kuha sa doktor, kuha sa matris, kumbaga, bitibig daw yung matris. Agoy. Pero sakit doon sa kumbusin, nag-iisa ra doon. Nag-iisang anak na yun no? Sabi? Nasa gibiyahan na bata, sa kabuo. Nasa mo hanay? Wala, naroon sa lalaki niya. Tingol lang. Ginabisita lang nimo. Oo, ginabisita niya. Magtuig po doon 28 poon, sa April. Kung yun niya maple, kung mangungeba lang, depress kay Tiana. Kaya yung malito ba? Ay kasan ka nang ginakuan sanay ka nang Oo, ginakulata lagi physical? Physical? Oo, niya. Na-depress, na nilay ang kahon kay walang papa sa akong anak eh. Wala. May gani kay na ang papa, naka-recover. Pero wala di. Stress, bugat siguro. Ipagugod ang anak ko. Sige, ipabadlo mga lalaki sa may trabaho. Sige lang nagsugal. Kung naayuwas na akong anak niya, nagsayang papa, gisugat na lalaki. Ginakawat ba? Kaya ako, wala naman ko. Hindi naman ko sir mangyalap kay nasakitan lang ko. Sakitan kumbaga. Nasakitan yung ko sir ibuhat. Sa imong bata. Ipatay na yung anak. Ginakulata din mo anak kayo na yun. Pero nadyo kayo kahit ubos sa imong paan na iba. Naayos, sa tinuon lang nun, sir, di mo din ako nawat siya. Sa una pa lang. Daga nagunag mga babae sir, di pambiyaan. Biyan, hanggang kumagi ko lahat. Oo, mga ikapat nagunag kong anak. Oo niya, puro gipamangkan sa di pambiyaan. Ang anakan? Oo, libuhi pa akong anak ko sa karon. Kung nasa akong kamot. Ngayon sila, di lang sa daw kulit, di daw kumuli. Kung nga,
Bali lang ko kay sakitan ko magsulti sa mga Kaya anak. sakitan ka magtanaw na yun. Oo, sakitan ko ba nga. Sa isang iglap lang, Yung mga kuan ano yung walay dahilan ba nga namatay. Oo. Kaya na ganun yung mato ko nga, kasi ko mo yung lagi. Ano masuk ko man anak man nila? Pero kung lagi na siya, kapakun dito ulo, di ba na yung mga mo nga. Ayaw na pa na yung ginagili. Ah. Kung ano ba, bukas mas lagi tayo. Kung ito na sir, pag sakit niya, Oo. wala dito pag umitahan ko na matay siya. Kelo ito din. Oo, kaya wala diwatan ko niya o karapatan. Ikaw ba, di ba kamalain? Inano ko. Napatangan sa kumakaya mo, ato na ako bago mapunta ng ginawa ang anak. Oo. At least na ako. Pero wala, bawalan ko. Wala kayo karapatan, yan ako. Giwad ang kag kuan may tungod. Diwatan ko yan karapatan. Ito naman, kailangan ko. Pero, iniiwasan ako sa Hawaii. Hindi kami nabigitan ako sa SBR, 2020. Nawayan naman kong anak na Sakit pa. nagkasakit pa. Bukan sila na kang kasado na sila na eh. Hindi nakasado. Di pa day kasado din tapos murag giwad ang kag tungod. Oo. Doon ang ko katungod. Kung hindi na gikasakit na ko saya. Itong nasa ko ang akong anak, wala, buhi. Eh, way inahan mo patay yung anak. Gani sad. Mas libali pa mo patay ang anak kaysa sa ginikanan. Di palami pa niya ang laki. Lili yun niya kaysa yung inahan. Karon eh. Nabot rin yun. Kaysa kumuot mo ng hindi ko mag-stay dito lugay. Muli na pagbukluril. Depress. Ugat. Bugat jud siguro to na no. Bugat yun to. Tingag man at tingag. Kaya ang klase manggol sa tingag. Tulok klase. Oo. Mabuang. Mamatay. Oo. O ka ng bakuma. Nang di nakakatingog ba. Muna yung klase sa tingag. Okay lang ang mabuang sir. Kaya makita pa na ako. Matambalan pa man ang mabuang. Muna mo ulit ko kuril. May masila. Dili mo. Dili mo. Dili ka mo lamay. Oo. Ako, dili naman na dapat tabangan. Dapat sa una pa kung yung anak. Para matabangan ako, mag-uwi pa akong anak. Pero biluong man ninyo. Nyakaroon ninyo ko pabantayan, patay na. Nawadan ko karapatan. Nakasakit ng kaya nag-iisa lang na ako. Dugtong. Yampingan pa rin ako maayo. Ano na yung ato? Naliwanan ko niya karapatan sa mga anak. Og mabalik na pud kanay. Oh, kita na ko pamatayan yung mga. Ginoo ko. Kaya yan, nangiraman mo kung silingan. Kaya nangiram na kay. Ay gani karon nay na tanungan ta kanay pud nay ba? Ulagin, At least man lang makatamang kog ginagmay. mo lang dito rin na. Kaya di ka ako yung mga kailangan din mo kulong. Oo. So, niunong ka, tayo nga to, ako mo na ito yan. Oo. So nga, kung nang pamasayo yan, anak ko mo. Pwede kayo libre mo ni. Oo. Oso. Natamin dito kanay no kay gumaga wa kay pamasay tapos sa Oo. ingani ko ba natamin dito ka di ay. Lagi, managingon na, Nay kuhan po ka. sa tawag ka may. Anak ko ang Japon, nagrasyahan Japon. Kasi Oo, nga. Sa tanang na nagpili, ako pa yung muna kulungan. wa jud ba ko nagdahom nga nga na akong makuanron nay Oo. kanang wala jud ko magdahom nga ikaw ay way pamasahe po di ay. Oo. Dila lang ka na may sidecar. Ayan dire. Oo, dalira. Nay, thank you Nay ha. Salamat Nay. Sige. Sige. Sambahan ba ako pasahero po dai ba? Kay kuan kanang yang pamasahe sa tama ra jud daw kay ugma mo balik pa dai siya. Say kay ubos ha kuan kanang partner sa iyang anak. Kay ako nagdaong nga naa jud kay matabangan po. Kanang tabangonon jud siya ba pud. Kay kanang iyang pamasahe is kuan dai kanang hirang man po ni nanay. Matyan po siya no. Pero kaduhog man mo sa iyang sa iyang pangistorya. Ang lugo isag. Kung doon sa mga nanay, laban lang. Ati, may gabi pwede mo tanah, pali na ka. Ano ati ba, isa ko ka motovlogger ati ba? Alang kadlo ka? Si madlog pud ka ba? Taga konday ko ati, naga content o gano ba? Libreng sakay. Isa na sa ko ang content. Kung willing kay hatod ta ka. Okay na si mo. Okay na si mo ha. Ihatod ta ka. Asa rin ka padulong ate? Pintal. At ikaw, hatod ta ka.
Dili islam niya kasi Ichi ka kuang kuan pins para pun sigurado pun ka ba. Nara o. Man akong kuan konten na libreng sakay sa Davao. Ako ni Rans. Kung gina sa dili ni scam. Pero taga mental man, mental ka? Okay ra yan. Okay ra. Tara. Sige lang tara. Kalis sa ka-college. Grade 12 pa. Grade 12 okay. Pwede din mo. Ay 18 na. 18 na okay. Okay na ate. Okay na. Apo. Kaya ba kaya nga kaya? Bok daga na. I-search lang ko ang kuan page pon ng lawas. Asa po yung mga abutan niya? Kung asa na kumatdan. Kanang ani dito rasa? Ha? Ning ani po rasa? Bogor ko na kay ngani nga oras. Kasi first time na ko ni. Sabi mo kanang ani di ka oras. Say mga alas 8 mas 9 ka na pala na ko. Ikaw tuduiling ya? Garan dili masakay uban masakay pod. Oto gidul ta kay na gitry lang ta ka kung maduol kay kung masakay ka. Kay murag wala na may kay jeep ron good. Gani, minsan maraga. Turno ko pa dyan sila dito. Upload ako ni phone nato ya. Apo. Makita man pud ka diri. Gani, ang sa tuya, Ran? Ang gani ati dili ka sa pas yung mama. Sabat nga kaya. Nigo na lang mo kali mo siya. Nagkalanganin na mo. Oo. Iba pa magkasiyo pa. Ha? Pag-iba mo na mo, di pa dari-dari ka dito. Ito pangalan mo ate? Ano, Cassandra po. Po? Cassandra. Sandra, okay. Kadoy lang ko ate ako asa ka mo nung. Ano? Kasi naka-istorya ate. Mingo man ka. Ha? Kasi naka-ipang-istorya din naka-share wala. Nagbalakal niya. Kabala ka na kaya ko kasama ate karon. At hindi ka ni mama mo. Kasi mapir kung kasaba ha, patay na. Sa mental banda. Ano, teka? Di ka? Pwede na po kita sa ano yan, Petron. Nakakala ko, ano, tricycle. Petron. Sila ka magpatod. Yun na yan, mating-alam na ako. Iya ba siguro ni mo ni? Storman? Gani no. Pati nga si mama ni mo bang. Ay, hindi na niya. Asan? Kalimut ko. Yun lang yan. Nalingaw kang sa istorya. Yeah. Ay. Thank you ate ha. Sir, ito na pangalan mo? Cassandra po. Sandra, okay. Thank you ate ha. Rans. Ingat kayo. Ako na i-upload po na. Apo. Ha? Ako na po. Bye ate. Ingat. See you soon. Mas magkita dito po. Sige. Kasaba na siguro to sa iyong mama doon pagtaod.